Psalm 68 verse 19. Blessed be the Lord who daily loads us with benefits, the God of our salvation. Ingon ana kamaayo ang Ginoo, igsuon, sa atong kinabuhi. Tungod kay sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi, sa matag adlaw nga ania kita nini nga kalibutan, giubanan kita kanunay sa Ginoo. Gitabangan kita pagpas-an sa atong mga palas-anon. Ingon diri sa Bisaya, atong basahon sa Bisaya version, "Dalaygon ang Ginoo nga sa adlaw-adlaw nagpas-an sa atong mga palas-anon ug nagluwas kanato." Amen. Ingon ana ka faithful ang Ginoo sa atong kinabuhi, igsuon. Wala gyud kita niya pasagdi. Og dili lang diha kutob nga gitabangan og giubanan kita sa Ginoo. Giluwas pa gyud kita niya sa matag adlaw. Ug ang pinakanindot ana, igsuon, hasta ang atong kalag luwason sa Ginoo. Mao nga dalaygon kaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Walay rason, igsuon, nga dili nato pasidunggan ang Ginoo. Walay rason nga dili kita mo pasalamat sa Ginoo sa matag adlaw. Walay rason nga dili nato simbahon ang Ginoo. Walay rason nga dili nato tahuron og kahadlukan og respetuhon ang Ginoo. Tungod kay maayo siya kanunay sa atong kinabuhi. Wala gayud kita niya pasagdi. Giubanan og giampingan kita niya sa matag adlaw. Ug kun sa kanunay, igsuon, magmatinud-anon kita sa Ginoo, aduna gayud kitay maayo nga benepisyo. Aduna kitay mga maayo nga benefits nga madawat in the future. Kung matinud-anon kita nga mo serve, nga mo alagad, mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay ang Dios maayo gayud sa kanunay, maayo kanunay sa atong kinabuhi. Ug nagtan-aw kanunay ang Dios kanato sa atong matag adlaw-adlaw nga kinabuhi kung kita matinud-anon ba o dili. Maong igsuon, ato gayong paningkamutan nga sa kanunay matinud-anon kita sa Dios. Dili kita mabalaka sa atong matag adlaw-adlaw nga pagkinabuhi tungod kay naa si Lord. Tabangan kita niya sa pagpasan sa atong mga palas-anon, sa atong mga problema, sa atong mga kabalaka, sa atong mga kaluyahon, igsuon. Ayaw na huna-huna atong kay naa si Lord. Tabangan ta niya ug dili ta niya pasagdan. Amen. God bless sa tanan.